Mga igsuon, mga higala, mga ginikanan, mga kasama. Ang tulumanon nga giulukan ng kakayag sa pagtuong Katoliko aniya usab sa kahanginan. Of course, dinig hapon no, sa Arimen Dipolog, DXDR 981 AM. Makita og madungog sa website no sa Arimen Dipolog, ang arimendipolog.weebly.com. Og madungog usab di ay no sa FM band no sa 94.1 no, FM ang IFM. Mga igsuon, mga ginikanan, mga kasama, kining ubos nyo nga lagad Shelbert Don Doyano Sr. alias Veritas. Mao gyapon magiguban kaninyo sa maong tulumanon. Og siguro no alang ni adtong wala pa masayod no nga kining atong 2014 edition mibalik ta sa kinibang Bisaya no nga programa kay niadtong miaging tuig no 1913 ato mang gihimong Tagalog no ang atong tulumanon no ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Og niining 2014 edition atong gibalik ang Cebuano nga programa no ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Pero wala gihapon mawala ang atong pagpangalagad pinagi sa pinulungang Pilipino o sa Tagalog. Kay doon naman po tayo recording no, gihimo sa balay, yang gihimo nato sa Tagalog para po sa atong mga igsuon nga dili ka sabot o Bisaya, no? Kay naaman lagi ni hangyo nato nga dili sila ka sabot og Bisaya. Ya, inig-upload nato diya sa internet, i-post nato sa Facebook, di sila kasabot Bisaya, nya mga Tagalog sila. Motong miaging tuig no 1913 nakahukom ta nga Tagalog ang atong programa. Pero karon ibalik nato ang Bisaya pero ilain nato ang atong Tagalog no recorded gihimulan nato sa balay o atong i-upload sa internet para sa atong mga kaigsuonan nga mga Tagalog no. Mao ni atong gugma sa atong pagtuo nga makaalagad gyud sa tanan no mga igsuon. Okay, sa ako nang napahibalo nga niata karon sa mga pinakaunang mga issues may labot na sa pagtuo no ang mahitungod sa mga imahen kun larawan. Ug niya ang atong format sa tulumanon mga 20 minutos na tong discuss no sa atong tema. Dayon after o human sa mga 20 minutos pwede na mo makapangutana pinaagi sa text no. So alang ni atong wala ka hibalo sa atong cellphone number nga gigamit diri no akong ipahibalo ayaw lang mo og text sa linya o sa numero sa istasyon
Kay ang atong gigamit diri sa atong tulumanon ang ato lang mobile, ang atong cellphone. Ang tumong og tuyo nato ani para nga kung mag-text mo then mauwahi na wa na tay oras diri sa atong tulumanon, ako ra gihapong mabasa no bisag asa ko sa balay then ma-save nako. Then atong matubag kung gikinahanglan ang tubag sa musunod natong programa no sa sunod Domingo o inginana no mga igsuon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw. Okay no mga igsuon, by the way no, anak ko mahisguti lang ni adtong wala makahibalo pa sa atong mobile number no. Ang mobile number no, ni Veritas 0906 335 6161. Atong usbon 0906 335 6161. Okay no mga igsuon, kining issue lagi mahitungod sa imahen sa ako nang giingon ninyo usa ni sa mga pinakauna nga hilisgutanan may labot na sa pagtuo. Kay sa akong eksperyensya niini kining maong issue mao gini common nga issue may labot na sa pagtuo ug mao ni pinaka-ingnon talang unang hinungdan no sa ako nang giingon ninyo nga nganong gitalikdan o gibiyaan ang tinuoang Katoliko. Kay lagi diha manggus Biblia naghisgot manggod ang atong labong makagagahom nga gadili siya og mga imahin no diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 4 dayon mahitungod pod sa pagyukbo og mga imahin o mga ribulto. Unya dili lang kay kana nga mga bersikulo na apay ubang mga sita sa Biblia nga mao gihapon nga ang Ginoo gadili og mga ribulto o larawan gadili sa pagyukbo niini. Ug unya ang Katoliko raman siguro nga tinuhuan nga dunay mga imahen then gipangludhan po no kanang larawan nato sa mga santos mao di modo ang konklusyon nga kita mga Katoliko ang naigo ana no. Mo ni usa sa hinungdan nga biyaan ako ang Katoliko unta niadto kay nituo ko ana nga ang simbahang Katoliko klaro kayong naigo anang pagdili sa Ginoo mahitungod anang sugua no pagluhod og atubangan sa mga ribulto. Mga igsuon, kung atong basahon og ayo ang Biblia, mahibong biyata, no? Mahibong ta. Gani doon ako'y higalang Muslim, nga matud pa niya, sa dihang nakadungog siya sa akong explanation, nakadungog siya sa akong nahibaw-an na, no? Kaya niadtong higayon na nga nag-istoryahanay may, nakahibalo naman ko sa tubag sa Katoliko. Ako siyang giingnan, gipamasa na ko itong mga tudling sa Biblia, nga ang Diyos kapahimog larawan, dahil diya sa templo na adyo'y larawan, dayon ingon siya nga, mauna nga kami ko nung ingon siya nga, kaming mga Muslim, dili gid mi mo gamit anang Biblia as gabayan sa atong pagtuo kay klaro man na nga walay klaro ang mga gitudlo diha kay naay mabasa nga gadili og larawan pagyukbo at tubangan ani nya na apoy mabasa nga ang Dios gapahimog larawan. Muna ingon sa akong higalang Muslim so kung tinuod ng Diyos nga gitudlo sa Biblia, walay klaro ng Diyos di as Biblia, no? Nga naman kay gadili siya larawan, gadili siya luhod at tubangan sa larawan, ribulto unya sa laing bahin nagpahimo ra po siya larawan, no? Mo na usa sa iyang gihisgutan, mo na usa sa among
nahisgutan isip higala, no, nga naghisgot mi melabot sa pagtuo. Nga ako siyang giingnan ingko higala, ingon ani kanagong pagdili sa Dios diha og larawan naa gyunay hinungdan, no, naay unsay dunay kung bagas Tagalog pa dahilan, no, dili gyud mahitabo nga wala siya'y kana bang hinungdan kung anong gadili siya. Mo ni atong dapat mahibaw-an. Ug nganong gadili siya ni anang mga bersikulo ha o unsa na mga bersikulo ha sa Biblia nga gadili ang Dios, unsay hinungdan nga gadili siya. Inani manggod ang dapat mahibaw-an nato ug unsa ang katinawan, unsa ang tubag. Unsay hinungdan nga nagdili ang Ginoo? Kay kung dili ta kahibalo unsa gyud hinungdan na basta lang nga nagdili siya, ako mo saludo ko nimo, akong giingnan akong higalang Muslim, saludo ko nimo sa imong giingon nga wa nay klaro ng Dios di ay diha sa inyong Biblia kay gadili og pahimog larawan bisan unsa na sa Exodo 20 bersikulo 4, bisan unsang dagwaya ayaw buhata. Oh, na og dili bata masayod ug unsay buot ipasabot sa Ginoo, unsay iyang hinungdan nganong gadili siya, makaingon jud ta nga wala gyud ay klaro ng Dios di sa Biblia ngano man. Kay kung moadto ka sa Exodo 25 tudling 17 ngadto sa 22, si Moises iya mang gisugo paghimog larawan sa bitin nga tumbaga. Oh. Ingon siya, giingnan niya ang katawhan, no? Exodo 20, 4, 5 nga ayaw paghimog bisag unsang dagway. Unya si Moises day iyang gisugo paghimog larawan sa kerubin. Oh. Dayon dili lang kay kana sa ang Números kapitulo 21. Sa Números kapitulo 21, no, kung ako malimot, bersikulo 4 hangtod sa 9. Si Moises gyapon iyang gisugo paghimog larawan sa bitin, no, dito sa Exodo 25, 17, 22 larawan sa kerubin o anghel. Sa Números kapitulo 21, 4-9, gisugo niya si Moises paghimog larawan sa bitin. O, ingon gadili siya pagpahimo niya anong giyaman laging gisugo si Moises sa paghimo. Oh, so kung kana lang ba nga kung kana lang mo'y ato bang hunaon ba nga ang Dios gadili paghimog larawan dayon naapoy mabasa nga gasugo siya, makaingon jud ta nga unsa man ang klasiya sa Dios ninyo di as Biblia? Klaro man ang walay klaro. Gadili unya gapahimo. No? Unsa man ang klasiya sa Dios? Makaingon jud ta na kung wala ta kahibalo unsay buot ipasabot sa atong Dios sa iyang pagdili ug unsa poy buot niya ipasabot nganong gapahimo siya. Okay, alang niya itong wala kahibalo, unsay pagtulon ang Katoliko mahitungod ani, mahangyo ko nga paminawan ninyo, no? Para nga dili nato misinterpret ang Katoliko nga tinuhuan o relihiyon. Kay ako ni adto, mao man yun na, no? Nakaingon ko karon na misinterpret lang yun ang Katoliko. Bot pasabot, ang panghuna-huna nato ba, sa unsa ang Katoliko, unsa ang gitudlo sa Katoliko, dili mao. Kay mo santop man sa itong una dayon nga, alang niya itong mga, for example, mga born again, Iglesia ni Cristo, Adventist, maingon man yun dayon na sila nga, nakasupak yun. Ang Katoliko, anang gihisgutan sa Diyos diya sa Biblia, nga gadili siya pagpahimog ribulto, o kining pagyukbo at tuwangan ni ining mga ribulto. Then katong akong higalang Muslim, ayon siya nga mao na nga dili may mo tuuan ang inyong Biblia kay walay klaro. Kay kamong mga Katoliko naaman pud mo'y basihanan.
Nganong gahimo mo larawan kay ang Dios man diha o gapahimo. Dayon ang mga Kristiyano pod kuno nga mi hawa ninyo, mi bulag ninyo mga Katoliko kay tuan na sa Iglesia ni Cristo, tuan na sa born again, tuan na sa saksi ni Uba, naapod sila teksto nga magamit sa Biblia nga maingon sila nga sakto pod sila kay na laging gadili na sa Exodo 20:4 ngadto sa kining 5. Ayon kung basahon po kuno ang Deuteronomio 4:16 na giklaro gyud dagway sa lalaki ug dagway sa babae dili gyud na ipahimo. Dili gyud ipahimo ng dagway sa lalaki sa babae nya kaklaroan ng inyong larawan o ribulto kanang ingon ninyong Mama Mary ninyo dagway man sa babae. So klaro gyud nga nagasupak mo. Naapod sila teksto ang mga kanang mga nibulag sa Katoliko nga Biblia gihapon ang gituhuan, no? So, muna kami mga Muslim dili gid mi motuo ang inyong Biblia kay kanang kung tinuod ng Dios diha wala nay klaro ng inyong Dios diha sa Biblia. Okay, so mga igsoon, by the way, gusto po unta nako pa tasan og ayo ba kining mahitungod sa objection. Pero sa ako nang giingon ninyo mga 20 minutos na tong discuss, pwede naman mo maka-text. So mao na nga dili lang nako patasan ang objection. So siguro diha na lang sa inyong mga pangutana i-text lang ninyo. Dayon mo diretso na lang ta sa atong explanation sa katin-awan sa Katoliko, no? Kani atong tulumanon giuluhan man ang kahayag sa pagtuong Katoliko. So diri ta sa kahayag, no? Diri na ta sa kahayag. Mga igsoon, ang pinaka-ugat jud ani nga bersikulo nga ayuho nato iskutin o discuss ba, no? Ang pinakakuan kinig yung nasa 10 commandments kining sa sugo. Kining napulo ka sugo. Kay gisgutan man nas napulo ka sugo. No? Sa Exodo 20, versikulo 4-5, pero niining mo hatag ta og kahayag sa Katoliko. Ako mohangyo ko ninyo nga ayaw lang ninyo kana bang suhira ang style sa mga pastor o ministro, mga hinigugma na itong mga pastor o mga ministro sa ubang tinuhuan, nga ang ilang basahon diretso kanarang 4 og 5, no? Exodo 20, versikulo 4 og 5. Ako mohangyo ko ninyo para masabtan ninyo ang tinuhuang Katoliko nga iapil gyud nato og basa o kung manudlo ta iapil nato og sumada ang bersikulo 3. Importante gyud mo ni ang yawi para masabtan nato ang Katoliko, no? Ako nakasabot naman ko sa Katoliko mao nang wala na kumudayon og balhin, no? Wa kumudayon og hawa sa Katoliko. Ako kasabot bug ko ninyong nibiya sa Katoliko kay in good faith, in good conscience, nagtuo mo nga nasayop ang Katoliko, mo nang nihawa mo. Siyempre, kung sayop, mohawa agad ta, di ba? Mo na nga, di po ko kabaso ninyo kay mo na inyong kwintada. So, in good faith, gibiyaan ninyo ang Katoliko. Pero alang ni adtong wala pa nakabalhin, o bisan nakabalhin na, muhangyo ko paminawa. Kay basig inigkahibalo ninyo ani, mubalik mo sa Katoliko para sa akong mga higala nga naibawan nga sa dihang nakahibalo sila sa explanation o tubag sa Katoliko, nibalik sila sa Katoliko, no? Dili lang mahitungod aning larawan, uban pang mga isyu, no? Purgatorio, Santo Papa, o guban pa, no? Ako mahangyo ko ninyo nga kung mubasa tag Exodo 20 then maghisgot tag larawan, ayaw ninyo sunduga, ayaw ninyo awata ang mga dili Katoliko nga mga pastor, ministro nga ang ilarag yung itututukan, i-focus kana arang 4 ug 5 kay ang 4 gud og 5 gadili paghimog larawan bisan unsa. Then dili ka muyok atubangan ni ining mga butanga, no? Nya ngano man kung kana ra atong basahon, dili nato masumada og ayo. But ipasabot, ang atong konklusyon
murag dili magkadimao. Gawas kung matsambahan nga matunong dahil atong konklusyon nga mahiuyon yun sa ubang mga bersikulo. Kay kaming mga Katoliko, kitang mga Katoliko, kung maghisgot ta nga, oy, unsa may basihanan ninyo mga Katoliko nga himo mog larawan? O, naaman po tayo tekstos Biblia. Katong ako nang gihisgutan ninyo ganina mga igsuon, mao to. Galing di lang katong, no? Di lang nako daghanon diretso, parang makuha ninyo ang thought ba kay agoy, di na puta kahuman ani, no? Inoon, napamuntay sunod Domingo pohon kung di na ito mahuman. Kung 4 ug 5, makaingon dahin ta, no? Diya sa Exodo 20, na, sayop laging Katoliko. Labi nagdagan pagyutas Deuteronomio 4:16 nga bisan sa dagway sa lalaki o babae di kapahimon. Oh. Now, anak magalita sao na lang, no? Nya naapay ubang mga tekstos Biblia nga na instruction ang Dios nga kanang mga ribulto nga gipang dudhan nya gipang himo kimaingon ka basta ribulto gidili kay dili lagi ipahimo ipaguba unya muanha ta sa atong plaza, no? Diri sa Dakbayan sa Dipolog naaman tay monumento o ribulto ni Dr. Jose Rizal. Di ba natay monumento o ribulto ni Dr. Jose Rizal? So kung gidili na di katungdanan nato nga lumpagon, gubo na. Di ba? Kay gidili man na. So naera po tekstos Biblia nga ni mando ang Dios nga gubon lumpagon kaya mga Diyos gubon man yun lumpagon, di ba? Kanya wala man nato na guban ang monumento ni Rizal. Wala man nato dugmuka nga instruction sa Dios nga ang mga ribultong gipanggama nga gidili ipanggubon, di ba? Iwasakin kumbaga sa Tagalog pa, no? Nya nganong wala man nato na gubah. Siguro naas tong hunahuna kay dili tanang mga ribulto, dili tanang mga imahen Diyos. Ang body pasabot na ay wala idili nga mga larawan sama atong gipapahimo sa Dios. Okay, now akong giingon ninyo nga i-appeal gyud ninyo kanang bersikulo 3. Unsa man day giingon diya sa bersikulo 3 sa Exodo 20? Ang giingon diya sa Exodo 20 bersikulo 3, nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Muni Yahweh. Muni importante kaayo nga bersikulo para masabtan nato ang Katoliko nganong ang Katoliko wala maigo aning pagdili sa Ginoo o ribulto o imahen. Apila ng pagluhod. Bersikulo 3 importante. Ako mong ingnon nga mahibulong ko. I hope lang nga honest mistake lang ni sa mga pastor o ministro sa ubang tinuhuan, no? Nga wa lang sila kahibalo ba? Kay kung kahibalo sila ane, nya ila lang yung tuyoon ba pag atake ang pagtulon ang Katoliko mahitungod ane, murag di na gyud pud siguro na maayo, no? Kana bang kahibalo ka nga sakto ra ang Katoliko den imo lang yung tuyoon ba, no? I-justify lang yun nato ba ang atong pagrebilde sa Katoliko? Ang pagsaway niya, murag dili maayo. Pero kung ato nang nahimo kay wa lang ta kasabot sa Katoliko, aka na murag arang-arang rana na misinterpret lang, wala na tuyo ba? Wa lang ta kasabot, wa lang ta kahibalo unsay explanation, unsa ang kahayag o katin-awan sa pagtuong Katoliko mahitungod ana, arang-arang, no? Kay nahinumdum ko sa pag-ampo sa Ginoo. Nahinumdum ko sa pag-ampo sa Ginoo ba nga ingon siya nga, Amahan, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. But pasabot, inosente. So, doon ay mga inosente nga tungod sa kaluoy sa Ginoo, mapasaylo tungod sa kaluoy. Pero kung nakahibalo ka, nga dili na insakto, nya imog yung tuyuan, imog yung ipadayo ng sayop, kana mo'y dili mao. So, alang niya itong mga Katoliko nga nibiya, kay nagtuo silang sakto sila, nga nasayop ang Katoliko, well, ma-consider na to sila nga para nako honest mistake, no wala tuyo . So, mapasaylo ra, no? Kay wala lagi tuyo . Pero kung kahibalo din, tuyoon yung lubag, kana mo'y dili mayo.
Okay, no, kanang bersikulo 3, klaro nga nag-ingon ang Dios diha. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa bersikulo 4, mao na din tong gahisgot siya, dili ka maghimog mga bisag unsang larawan o ribulto. Then dili ka muyukbo. So atong sumadahon ng tulo ka bersikulo, dili lang ang duha ka bersikulo. Kay ang atong mga igsuon nga dili katoliko, mga pastor, ministro, ang ilang sumadahon kana ramang bersikulo 4 ug 5 nga gadili og larawan din gadili pagyukbo atubangan sa larawan. Na kung kana ramoy atong sumadahon, syempre dili gyud ta kabasol nga moingon gyud sila nga sayop gyud mong mga katoliko. Kay himo mog larawan din inyo pud yung giyukbuan. O di ba? So mao na kung mao na ilang hunahuna nga nahibaw-an nilang pagtulunan nga insakto, well, honestly, makaingon ko nga wag tayo mahimo na kay mo man na inyong pagsabot. Pero ako mong ingnon, kita mo ingon nila, kita mga katoliko nga nasayod, ato silang ingnon. Iapil og bersikulo 3 og sumada. Kay parehas man guni aning maghimo kag logic. Di ba ang logic, no? Kinsay nakahinumdum ani sa, kung wa ko malimot, sa mathematics na amang galing ni. Kung wa ko malimot sa geometry, murag isgutan ning logic. Kanang maghimo kag mga premises o mga imo bang pamatuod, kapasikaranan, malitan maghimo kag unang premise, ikaduha, ikatulong premise. Oo. Mao na. O, tulo ka premise. Out of the 3 premises, makakonclude ka. Di ba? Parehas anang maingon ka. Unang pamatuod, premise. Nga si Simon gitawag og Pedro. Si Simon gitawag og Pedro. Dayon mao lagi na. Pag ingon nga si Simon gitawag og Pedro, bisag kana lang usa lang ka premise atong himuon, no? Kay si Simon gitawag man og Pedro, konklusyon, si Simon og si Pedro usara. Dili duha ka tawo. Di ba? Then napadailain nga parehas ana nga premise. Si Saul gitawag og Pablo. Kay si Saul gitawag man siyang Pablo, si Saul day og Pablo dili duha ka tawo, usara. Of course, kung naamang gali laing Saul, lain po to. Pero katong Saul nga gitawag og Pablo, usara gyud to siya. Di ba? Dili duha. Bisag lahi-lahi ang nahimong katawagan niya. Parehas ra pos pag-ingon nga ako, no? Silbert ang gihingalan sa akong mga ginikanan nako. Diya sa pagkatao nako. Dayon pagka bata nako, gihinay-hinay walang ko kahibalo kinsa gyud gaunaan ako bang mga ginikanan, gianggaan pug ko og babi. So duha na akong katawagan, Silbert, gianggaan pug kog babi. Then pagka dako na nako nga mahilig nako sa radyo, na ako'y call sign nga Veritas. Tulo na ka nagkalain-lain nga katawagan, pero dili ko tulo ka tao, no? Si Silbert, Bobby og Veritas. Kay si Silbert maora man pud ang gitawag og Bobby, then maora pud ang gitawag og Veritas. Kini di ay siya usar ka tao, dili tulo ka tao. Ana ba? Ingon ana. No, pero lahi po tong Bobby siguro nga dili si Silbert. Inana. So out of that, no? So buot na akong ipasabot ng mga igsoon atong sumadahon, no? Ang mga tudling diha sa Exodo 20 ang gikinahanglan para dili ta masayop og sabot og unsa nang buot pasabot sa Ginoo sa iyang pagdili og larawan og kining pagyukbo tubangan ani. So ang Katoliko nga paghatag og kahayag, importante gyud ang bersikulo 3. Kanang giingon sa Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Kay ang iyang buot ipasabot diha nga kung maghimo kag larawan, isipon nimo atong hunahunaon nga maunay Dios, no? Kanang ribulto ba nga atong gab-on, naa sa tong hunahuna nga maghimo kog larawan sa baka o ribulto sa baka kay mo ni ako himuong Dios. Maayo ni kay makita gyud ako.
Kanang giingon nila nga Dios di man na makita saon nako anak paghulagway, no? Kanang magunahuna ba ang tao ba nga sa kuy Dios good sakto ani. Ang uban gali moingon katong saona, nagali moingon nga ang Dios siguro kuan adlaw. Mo na mga tao po sa una nga ang adlaw mo igihimo nilang Dios, diba? Oo. Labi na nga ilang ginahuna nga kagrabe po na ning adlaw, no? Wa man ni undang-undang ni iyang kahayag, di man mapalong nga matud pa sa mga siyentipiko kanang adlaw nihayag na kanang san tungod sa sunog nga ba na sunog kay sa siyensya ko no basta muhayag gali but pasabot na ay sunog sama ng fluorescent o kanang bumbilya dili man mahitabo nga musiga na kung wala tong masunog nga bahin nga naa diha katong filament o kung wa ko masayop kanang combustible material nga mo hinungdan nga musiga ng bumbilya o kanang fluorescent kay na ay parte diha nga combustible material nga masunog mo na hinungdan nga nisiga ug maupos na nang masunog nga bahin mawala na pud yang kahayag di ba kanang bumbilya maponder man pud o kanang fluorescent maponder ini kahurot atong filament o unsa nang combustible material diha nga masunog ini kaut-ot parehas anang kahoy kanang kahoy nga malah combustible material masunog na ini kaupos atong masunog nga bahin diha mawala na pud ang kahayag dayon ang mga tao niadto ilang hunahuna nga sa guning adlaw gud nga nihayag nga wa may palong-palong unsa ka kadako ang combustible material nga naa niyang wa man gyud sa maning klasiya sa sunog wa may undang-undang di man palong nya sa dihang wa palagi sila ka ilaon sa kinsa gyud ang tinuod nga Dios nga ang gahimo aning adlaw ang ilang gihimong Dios kanang adlaw dili mao kay dili man na Dios ng adlaw dili mahitabo na nga ang binuhat sa Dios mo himuon atong Dios ingon ana po ng ribulto maghimo gali tag larawan then atong ilhon nga mo na Dios yukbuan na to ingon nga Dios mao na gipasabot sa Ginoo nga gidili niya na anything no kanang gihisgutan sa Deuteronomio 4:16 nga dagway sa lalaki o babae dili gud but pasabot sa Ginoo nga gidili gud paghimog ribulto sa dagway sa lalaki o babae no sa sakto nga tumong no ang gipasabot sa Ginoo diya sa Deuteronomio 4:16 nga gidili niya ang paghimog dagway sa lalaki o babae kung naa sa atong unahon na nga himuon natong bathala naa ba unsi atong tumong kung ang atong tumong sa paghimog ribulto himuon natong Dios ng ribulto o larawan kana mo'y gidili sa Ginoo mo na gidili sa Ginoo kana bang tumong nato dili mao dili kay gidili lang gyud sa Ginoo ang paghimog larawan kay naman po'y mga tudling sa Biblia nga gapahimo siya larawan. Di ba? Katok mo nang giingon ninyo. Gani kung basahan ro ninyo ng Ezekiel 41. Basahan ninyo ang Ezekiel 41:17 ngadto sa 20. Di ba? Pananawon pa lang gani. Giklaro na nga ang templo sa Dios gihulagway nga na ay larawan si Keruben na pagidagway si Leon. O man na pagali. Leon, di na paginaong sa tao. Niya, ibutang ta nga pananawon pero dili man ni kay pananawon lang kay kung mubasa ka sa ubang mga tudling sa Biblia, tinuod man gyud nga ang templo sa Dios naagi mga imahen, no? Katong akong gipanghisgutan sa miagi, no? Di sa nako tukutloon. Hibalo ko nga kung nagbasa mo sa Biblia, hibalo mo ano mga tudlinga. So, mao na, no? Nga ingon ani ato gyung sayron ba unsay gipasabot sa Ginoo sa iyang pagdili og larawan og kining pagluhod no nasa Exodo kapitulo 20 bersikulo 3 iapil na to og sumada ang bersikulo 3 dili lang kanang 4 ug 5 but ipasabot kanang tulo ka bersikulo mo sumadahon na to bersikulo 3 4 ug 5 sa Exodo 20 ayaw kuwangi ayaw kuhae og premise
No? Kuhaan gali natong premise na basig di magkadimao atong conclusion bisag pangutan-on nato ng atong mga maestra o mga abogado nga maayo og logic. Kung naagali upat ka premise, kung mahimo i-appeal gyud, no? O kung duha ka premise insakto na maka-conclude na kag sakto, o pwede man. Pero kung naagali premise nga kinahanglan importante unya di na to i-appeal na masig dili magkadimao atong conclusion. Muna ang Katoliko moingon nga ayaw iduha ra ka bersikulo o i-appeal lang bersikulo 3. Nga pag-ingon sa Dios ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako. Then gahisgot din siya sa bersikulo 4 og ribulto o larawan bisan unsa dayon dili ang pagyukbo. But pasabot kung maghimo tag ribulto o larawan, then ato nang ilhon nga mao na nay Dios, ato nang ludhan ingon nga Dios, mao nay gidili sa Ginoo. Nagkaroon ng pangutana, ang mga Katoliko gitudluan bas mga pare nga kung muluhod at tubangan sa larawan sa mga santos, gituhuan sa mga pare o gitudlo sa mga Katoliko nga ilhaning yung Diyos ng larawan sa mga santos sa inyong pagluhod at tubangan ani. Mga igsuon, i-challenge mo na ko. Basa ko na mga librong Katoliko, kana mga opisyal nga librong Katoliko. Nga kanang with magisterial pronouncement, nga kanang aprobado sa magisterium nga mga librong Katoliko. Kung naabay pagtulunan ang Katoliko nga nag-isip o gitudluan bang mga Katoliko nga kanang ribulto sa mga santos gihimo na aron yukbuan ingon nga Dios. Yukbuan ingon nga Dios kay kung makakita mog librong Katoliko nga ang magisterium, kisa man ang magisterium, hugpong sa mga obispo nanudlo nga kitang mga Katoliko maong gahimo tag ribulto aron ludhan og simbahon ng ribulto ingon nga Dios. Kung naagali pagtulon ang Katoliko nga inana nga opisyal na patay kung makahatag mo nako og kanang referensya nga Katoliko nga ang Katoliko nanudlo nga kanang ribulto ni Mama Mary, ribulto ni San Vicente ug uban pang mga santos nga gitudlo na sa mga pare, gitudlo na sa mga obispo, Santo Papa nga Dios ng mga ribulto. Ako mag-una kog karatil og biya sa Katoliko. Mag-una kog karatil og dagan nga bubiya gyud sa Katoliko kay ibalo man kung gidili gyud na diri sa Biblia. Nga muyukbo ka atubangan sa imahen nga imong tuhuan nga mao na Dios dili na mao. Kay ang Dios dili na binuhat og kamot. Dili na binuhat og kamot. Ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Nya samantalang kanang ribulto dunay sinugdanan kay gihimo ra gud. Unya ang Dios way sinugdanan unya tawgon din nimo Dios nang binuhat sa imong kamot. O mao na pagtulon ang Katoliko ni. Unya kanang pagbaton sa mga Katoliko og imahen dili man tumong sa Katoliko aron himuong Dios na mga imahen. Karon sayro nato unsay gitudlo sa Katoliko nganong maghimo og mga imahen, no? Kini biblical gyud ni mga igsuon. Pero sa dili pa ato sang unahon nga kadtong mga pagano o kadtong mga tawo nga wala kahimot sa Dios, kun maghimo gali sila larawan, maklaro gyud nga ilag yung himuong Dios ng larawan nila. Mo nang nasuko ang Dios kay gidili amang gyud na sa Dios, no? No. By the way mga igsuon, sa di pa nako naisgutan, ato sa dieng una-unahon kay malimot unya ako na ako'y higalang Adventist nga naingon siya nga. Klaro gid mo nga mga Katoliko veritas nga limbungan, no? Kung kining manudloan ning Biblia ngano man. Tanawar gyud na inyong 10 commandments bisan pagalay das inyong katedral nga naay 10 commandments dias tubangan gipatik. Gikulangan man ninyo, gikwaan man ninyo na diha. Kay there is Bible giklaro man gyud na sa unang sugo ra sa Dios gipakapinan diha nga dili ka magbuhat og mga imahen bisan unsa. Nya tanawan ng inyong napulo ka sugo nga gibutang niyo da atubangan sa katedral ninyo o bisag kanang nasa inyong libro nga kanang inyong 10 commandments diha wala na hisguti tong katungkuan, katong mga larawan. Dito gidritso ra dito nga ayaw pagbatod laing Dios gawas kanako, den wala na hisgutig larawan.
So klaro nga inyong gitapigan ang kamatuuran nga naman. Kay kamong mga Katoliko na amoy larawan, so parang dili mo mahalatang na sayop mo, dili nila ibutang kanang larawan ito nga sa Bible giklaro man ang gidili lang ayaw paghimog bisan unsa ibulto nginana unsang dagwaya nganong wala man na di ako siyang giingnan ingko Brad tanawa ra ko ng katekism kung naa kay katekism nga Katoliko ako naamang ko tanawa kung duha man ko na kahanay ng presentation sa Ten Commandments. Una kanang catechetical presentation nga dun gipang summarize kanang catechetical gud gipang mubo. Siyempre, kung imubo gali nimo naagi mga wala dihang mga pulong. Kay gi-abbreviate man gimubo kanang catechetical formula gimubo sa ato pa kay gimubo gi-summarize naagi mga pulong mawala. Pero kanang detailed presentation naatanan tanawa ra gud po nang sa catechism di ba na ay detalye katong biblical presentation naaraman po diya sa tapad ang biblical presentation naatanan pero sa catechetical formula kay summarize man na ay gipang mubo ra na diha pero wala tamang limbong diha ngano man kay kana agong pagdili og larawan then dili ka gidilan ka sa pagkyukbo masumada man guna sa bersikulo 3 naman sa catechetical formula kanang pag-ingon diha nga ayaw pagbato og laing Dios gawas ka nako. So katong larawan diha og magyukbo ka masumada na diha sa bersikulo 3. Di ba? Ngano man unsa may tumong nga naghimo kag rebulto kay yukbuan nimo simbahon nimo ingon nga Dios no? Di ba mo man gidili. Oh? So di ba kana masumada man na sa bersikulo 3? Ayaw pagbato og laing Dios gawas ka nako. Oh, kay mo man na maghimo kag larawan sa bakaron imo nang gihimo para himuon nimong Dios di ba masumada na mutakdo na diya sa bersikulo 3 sa Exodo 20 nga nag-ingon ayaw pagbato og laing Dios gawas ka nako actually dili lamang gali paghimog imahin kanang magbaton kag laing Dios bisan pa manggali kanang bisag unsang butanga pananglit naa kay politiko nga gisandigan di na ka musimba wa na ka magtuo og Dios nga ang politiko nga imong gisandigan no imong gisaligan mo na imong gihimong Dios o di ba ka imong kaugalingon di na ka musimba sa Dios di na ka mutuo og Dios kay ug unsay na si mong una mo lang gyud na imong sundon na mahimo nimong galing imong Dios imong kaugalingon mahimo galing nimong Dios ang tao ra pod nga pras nimo. Ingon na pod nga kanang rebulto kung himuo na to ng Dios, mahimo na ng Dios ug mo na gidili. Pero ang Katoliko wa man pagtulunan nga kanang mga larawan himuong Dios. Kaysa ako nang giingon ninyo, ang Dios bisan unsa nga butang kung ako malimot 1 Corinto 8:4 o 1 Corinto 8:6 ba na, no? Nga ang Dios gidefine na unsa but pasabot. Bisan unsa kuno nga butang nga gituhuan nimo nga mao na unya di tinuod. Ambot pasabot nagtuo ka nga Dios niya Dios na unya dili tinuod Dios mo na Dios. Sa Tagalog pa Diyosan. Anang masaman lagi sa akong kanunay nga gibalik-balik nga example. Kanang maingon ta nga tarak-tarak kay dulaan ra, no? Dili tinuod, no? I mean kag doktor. Ano man gi subli man ang pulong nga kay dili tinuod doktor. Kay ang Dios yun na, di ba? Oh. Pero galig dili tinuod, manaming kag di na siya tinuod doktor, ga doktor lang na siya, no, di ba? Kana pong Dios bisan unsa nga butang malarawan man o dili, matao man, nagtuo ka nga Diyos niya, unya dili na tinuod Diyos, mo na Diyos. Mo na Diyosan. Unya, ang Katoliko, makapasar, ang mga larawan sa Katoliko, kapasar baan ang Diyosan o Diyos dili. Nga naman, kaya man magtudlo ang Katoliko nga kanang larawan o ribulto, Diyos. Di ba? Pagkaklaro, ana. Kaya kung gitudlo pas Katoliko nga kanang mga ribulto, Diyos, na dili unta Trinidad ang Dios sa Katoliko. Ano man kay mayong kag usa ka Dios
nga naas tulo ka persona, di ba mo manay Santissima Trinidad no pagtuong Katoliko. Unsa man na Amahan, Anak, Espiritu Santo. Di ba mo man na ang usa ka Dios sa Katoliko? Di ba? So kung ang Dios sa Katoliko ang gihisgutan kanarang tulo ka ngahan, usa ka Dios pero tulo ka lain-lain nga persona, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. So prueba nga ang mga ribulto wala na giapil nga gituhuan po ng Diyos. Dili na Trinidad kung iapil na. Mitan, larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente, San Antonio, o guban pa. Kung iapil pa na, puros na mga Diyos. So dili unta Santissima Trinidad ang usa ka Diyos sa Katoliko. Ya, maingon sila nga, kana ding pagluhod ninyo, Brad, atubangan sa larawan, klaro kay nang gihimo ninyong Diyos. Okay, simple ra kayo na no mga igsuon. Kining pagluhod kung atong tud-aning Biblia, dili tanang pagluhod pagpakadiyos. Ako kanunay gina akong balik-balik ko nang uban gali pulan nagpinaminaw aning atong example. Pero ako di ko pulan magbalik-balik aning ano man. Kaya nahigugma tahong ko sa ninyo no mga igsuon nga hangtod karon daghan pag yun ninyo wala kahibaloon sa katinawang Katoliko, kahayag sa Katoliko mahitungos larawan. Okay, kini kung magisgot ta og pagluhod, kato akong gibalik-balik ninyo ba? Ang usa ka bata nagluhod-luhod atubangan siya maginikanan sa pagpakiluoy. Kay lagi sa ako nang giingon ninyo nga ang bata nahadlok siya nga inig-uli sa iyang ginikanan, iyang nanay ug tatay nga nagtrabaho nga mao lagi gadula-dula siya sa ilang balay. Nabuak niya ang usa sa mga decoration katong figurine. Then murag naanay buot ang bata. Maka mahadlok na kung doon na siya mahimong dili maayo. Kaya ingon siya nga, hala, nabuak ang among figurine. Inig-uli yun ni nanay ug tatay ron, sigurado gyud ko bunalan gyud ko anay kasukan. So siya akong buhaton nga inig-uli ni nanay ug tatay, dili ko bunalan, di ko kasukan. Mao ni akong buhaton, inig-uli ni nanay ug tatay, muluhod ko sa pagpakiluoy. Tay, nay, silo ako. Wa na ko tuyo nabuak ang atong figurine. Ang maong bata niluhod, atubangan siyang ginikanan sa pagpakiluoy. Nya buot bay pasabot kay giludhan sa bata iyang nanay ug tatay, gihimo na niyang Dios iyang nanay ug tatay? Wala oy. Wala magtuo. Ang buot ipasabot sa bata nganong niluhod siya tubangan si nanay ug tatay, pagpakita tus pagtahod og pagpaubos. Uban na gyud ang pagpakiluoy. So dili tanang pagluhod ay pagpakadiyos. Labi na kung ato gyung masayran ang tibuok pagtulon ang Katoliko unsay buot pasabot anang muluhod tas larawan sa mga santos. Napagay tumiingon nga, klaro gyung gihimong Diyos ninyo na biritas kung muluhod mo atubangan sa larawan sa mga santos nga naman. Kay mag-ampo man mo. Di ba ang Diyos ray ampuan? Okay, ato nang isgutan. Kung mo atubang ko
No, muatuwang ko sa larawan ni, for example, Senior San Vicente o ni Santa Maria ba, magampo ko. San Vicente, magampo ko nimo nga tungod kay Dios ka, gamahanan ka, ipagawas imong gahom, nga unta madato ko o ilayo ko sa panuway. Ingon ana ba kung magampo? Kaming mga Katoliko, ingon ana ba may magampo at tubangan sa ribulto ni San Vicente o ni Santa Maria? Nga nagampo mi ni San Vicente o ni Santa Maria nga nagtuo mi nga Diyos na sila? Dili oy. Unsa may among ilitok kung magampo mi ni San Vicente ug ni Santa Maria? Naman as litaniya, klaro. Basta gali Diyos mo itawgon, kaluy kami, tabangi kami. Kay gamahanan man ang Diyos. Pero gali, santos gali mo isang piton, unsa may atong ihangyo. Dili, wa biya ta magtuo nga kanang santos Diyos. Diba? Unsa may atong gingon? Iampo mo kami. San Vicente, tabangi mig ampo. Santa Maria, hibalumi nga duol kay ka sa imong anak. Buutan pagyug ka nga pagkainahan. Unang usa ka kamodelo nga inahan. Sug unsay pangayoon nimo sa imong anak, dunggon yug ka agi sa imong kabuutan. Munang palaban ta ni Mama Mary, di ba? Mama Mary, iampo mo kami. O kanang moingon ta nga Mama Mary, iampo mo kami. But ba pasabot nga gihimo na tong Dios si Santa Maria? Na kung nagtuo ta nga si Santa Maria Dios, nganong inanaon pa man nato pag-ampo? Iampo mo kami. Nga Dios man ka siya. Nya gani kana gali atong gihimo kanang mosangpit ta sa mga santos, pero magatubang na ta silang larawan. Pero ata magtuo nga kanang ilang larawan Dios. Nagatubang ta isip visible aid. Di man dautan ng visible aid. Bisan sa eskwelahan, importante manggalin ng visible aid, di ba? Nga ang mga maestra naagi mga visible sign. Mga kanang pagpakita sa mga visual aid. Visual aid ito yung saktong term, ana. Kay, siyempre, kung buhi pa si San Vicente, buhi pa si Santa Maria, naagi diri sa yuta, atong maatubang. Anong maatubang pamantag ribulto? Di ba? Muduol ta nila, no? Sama ba sa gibuhat po sa mga born again nga muhangyo sila sa ilang pastor, iampo mo mibi, ipre-over mibi, maura man na. Kung atong sabton, kanang musangpit tag panabang sa mga santos, wala ta mag-ila nga Diyos sila. Ato silang gihangyo nga iampo po ta nila. Namin tag, pray for us. Di ba mo man na? Parehas raman na sa pag-ingon nga, pastor, ipre-over mibi, iampo mibi, tabang mig ampo. Nya mo po naghimo ni Pablo, bisan gali ang mga tao dito sa Corinto ba to, o asa to, dito sa Roma ba, iyang gihangyo gali nga iampo po siya. Hangyo. Kay kanagong ampo, ang laing buot iposabot ana hangyo. Na mapiki na atong oras, di ba, bagay ko kabasag bersikulo dire. Muhatag lang kog usa ka example. Kanang pag-ampo, dili gyud ni ingon nga sabton nagampo ta kay Dios na atong giampuan. Kay naay ampo nga igo ra ka gahangyo. Kali kanang muampo ka gahangyo man ka sa Dios ana, di ba? Unya ang tao pwede gali mahangyoan. Ako basahon ning sa ikaduhang hari 1:13. Ikaduhang hari Kapitulo 1, versikulo 13. Giingon diri sa King James Version nga English. And he sent again a captain of the third 50 with his 50, and the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah. Now, si Elijah gali diri giludhan. Na wala man ni magtuo nga kining niluhod ni Elijah nga Diyos si Elijah, pero giludhan si Elijah. Kunya giampuan pa gyud akong ilahos ha. And he sent again a captain of the third 50 with his 50, and the third captain of 50 went up and came and fell on his knees before Elijah, no? Si Elijah giludhan, and besought him and said unto him, O man of God, I pray thee. Si Elijah nga usa ka tawo sa Dios giampuan. Giampuan si Elijah. Nya giludhan pa gyud.
Dili lang hinuon ni rebulto, kay buhi man. Buhi man yung sumala diri, siguro nagpakita ni unsa ni na nakalimot ko sa tibok istorya ani. Basta si Elijah diri giludhan. Then giampuan pagyud. Oh. Pero kining gaampo diri wala siya magtuo nga si Elijah Dios. Giampuan siya kay gihangyo siya diri. Nga unta ingon diri, let my life and the life of these 50 thy servants be precious in thy sight, no? Ambot pasabot nga dili patyon kani adto higayon na God, nasuko ang Ginoo nga pamatyo ni sila unya. Ingon nga nihangyo nga ayaw lang tao ni sila, di lang ta ni sila mga matay. O pero ang gigamit diri nga term sa hangyo, pray. Ampo na King James version pag yun ni hubad protestante pag yun nga Biblia. Gani di ra kini na po ni sa 2 Corinto 5:20, no? Ikaduhang Corinto 5:20 nga si Pablo nagampo sa mga tao sa taga Corinto, iyang giampuan, nga iyang gihangyo ba? O pero ang iyang paghangyo wa siya magtuo nga Dios tong mga tao dito. Kundi iyang gihangyo nga iampo pud siya ba? O di ba muunong pud sila unta sa ilang pagdumala. Gihangyo niya, giampuan niya mga tao. Mao po ni kitang mga Katoliko, kaming mga Katoliko, gaampo mi sa mga santos, gaatubang mi silang larawan kay wa naman sila dire, ang visual aid na lang atong gamiton. Peras gud anang mga namo koy mga higalang born again, nga kanang mga picture sa ilang nanay ug tatay mo na ilang gihimong handumanan, po na sila mga album. Ug maghinumdum silang nanay ug tatay, ila lang tan-awon tong picture. Gani kahibalo ko daghang kaing mga dili Katoliko nga naay Facebook din daghang mga picture. Unsa may tuyo anang picture diha? Handumanan. So, kaming mga Katoliko kung mangayo migpadabang sa mga santos nga iampo pud mi nila kay nagtuo mi nga tuan sa langit, ato raw niya nang isgutan ng mga tudling ana unsa itong basihanan. Ang mga santos tuan sa langit. So, unsa may among atubangon nga tuan sa langit, di magatubang mi silang picture, tubang mi silang ribulto. Pero wala may magtuo nga kanang ilang libulto mao na Diyos. Wa pagyud ko kakutlog bersikulo. Pasaylo lang gyud. Ako lang gyud giuna kining explanation. Kay importante man gud ang explanation kay kining tudling usahay di man gud magpareha sa atong sabot, no? Di naman ta mulali sa mga tudling sa Biblia. Ang atong lalison kanang pagsabot. No, gibalo ko kamo mga dili Katoliko nagbasa mo sa Biblia, gibalo ko. Pero diha ra ta nagkasumpaki sa pagsabot. Kinaaman sa pagsabot. Kanang gisgutan sa Biblia ang pagdili og larawan kung himuon nimong Dios. Yang kami mga Katoliko luhod-luhod mis larawan pagtahod rabot pasabot ana. Dahil nagtuumi kay wa na sila diri di ang ilan lang larawan mo ang mga tubangon sama sa mga born again nga magatubang sila picture silang album na silang mga Facebook na amni mga picture. Umo ni among giatubang pero ni hangyo mi kaming mga Katoliko igor aming gahangyo nga iampo pud mi nila, di ba sa litania basahan ninyo ng litania, di ba sa santos mo itawgon iampo mo kami pero Dios kaluoy kami tabangi kami ngano man kay gamahanan man ang Dios. Inana ganaron basta kun nang mana ang apply kag trabaho mo hangyo ka sa imong higala diyang duol sa mayor inana ra na pero wala mi magtuo nga Dios na wa na gyud igong panahon. Pasayloa lang yung kuninyo sa pagkadaghang gay ining bersikulo niya akong guide diri pero wala na ko unhag pangutlo ag explanation mo atong giuna. Sorry kayo. Okay, no, mga igsoon sang litwa na taigong panahon, no? Katong mga nahanging na to mga bersikulo o guban pang wala itong mahisguti at ang ininyo sunod Domingo pohon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, uban sa mga kadagkuhan sa atong simbahan, sa atong Santo Papa, mga obispo, kardinal, mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang naging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon na inyong masasandalan sa mga oras ng pangangailangan. Ang umaumagang pagbabalita namin sa inyo, ang pagkokomentaryo sa mga